Sa Mandawi City, giimbestigahan kining insidente kun diin giingong giharas sa usa ka foreign national ug Pinay nga asawa niini ang duha ka mga traffic enforcers nga misita kanila tungod sa violation sa kalsada. Ang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, nakapaukay sa City Hall kining mong insidente butang nga gipapanawagan nila og halapad nga investigasyon. Sa video makita ang SUV nga nakaparada at tubangan gyud sa gate sa Mandawi City Health Office. Taod-taod miduol ang enforcer sa team nga mihangyong isibog ang sakyanan kay nagbabag sa agianan ug nakaungot sa mga sakyanan nga nagsunod. Apan giingong wa musanong kay matud pa VIP ang sakay niini. Napugos ang enforcer sa pag-issue og citation ngadto sa driver sa ubay-ubay nga violation. Wa damhang ang insidente nga nahitabo sa miaging semana miresulta hinuon sa komprontasyon. Wala nun makita sa video apan giingong nasuko ang babae nga pasahero ug lalaki nga foreign national nga miharas sa duha ka mga enforcers. Dili sa nato itugot nga sayon-sayonon lang pud tagharas kay kini atong mga personnel nagtrabaho man po ni sila insakto. Doon na lang yung mga ubang mga tao no nga kanang mga feeling entitled ba nga kanang sila kunuhay mo insakto nya dili gusto mo violate but dili gusto madakpan, dili gusto maisyuhan. Nagpadayon pa ang investigasyon sa insidente. Nailhan ang driver apan gisuta pa kinsa tong nagpaila nga VIP nga gingong miharas sa ilang personnel. Sa sesyon sa konseho niadtong Lunes, gipapasar ang resolusyon nga nag-awhag og lawom nga investigasyon sa nahitabo. Ug sa samang higayon, midaig sa kalmado ug professional nga lihok sa mga enforcers. Ang nagpapasar sa resolusyon, si Konsehal Jen Delmar, miasoy nga nasundan niya ang gisita nga sakyanan. Timing nga ako sa likod, nakakita ko nga gihamag sa foreign guy ang ato ang traffic enforcer. If there was really a disrespect on that part, dapat manubag po sila for the disrespect action. Ani hatag nag-instruction ang mayor to us, no? To me to make an initial inquiry. Nanatay gibuhat actually, nanatay gi pangayong record, nanatay gi interview. Hindi man pud angay nga makita sa publiko. Makita o dili makita nga dili na to respetuhan ang atong mga traffic personnel. They were just doing their job. Nagpadala nag-imbitasyon ang traffic office sa driver ning maong sakyanan og sutaon nila karon kinsa gyud kining giingong nagpailang VIP nga maumatod pay ni haras sa mga enforcers sa team. Daghang salamat Nico Sereno.